A day in my life sa pagpanglaag o paghimo na mo mga kabuang nga mga video kauban si Boy QQ. Dulom na dong no? Dulom kayo na may adlaw. Gani. Yo, what's up mga kois? Good day, ug laing adlaw na pre sa paghimo na mo mga kabuang nga mga video ni Boy QQ mga kois. Pero karong adlaw mga kois dili lang kabuang nga mo ang himuon mga kois kundi apila na mo ni og laag mga kois diri ra day na sa Bayog campsite. So muna mga tuan mga kois, o kana. Wala mga tuan mga kois, ang Bayog. Kanang dila mga kois. Layo na galing na kita. Layo ra din sa mua kaning lugar mga kois or kaning lugar nga mo gilaagan karon mga kois. Tapos ang lagyan mga kois medyo lisod gyud siya kanang pagpasulod dire sa Bayog mga kois. Gani. Ko? Di na pagano ko to. Pero kung mulaag mo dire mga kois, worth it man pod kaysa pagpaingon pa lang nimo sa location or sa lugar mga kois, nindot na kayo ang mga view nga imong makita. O before dito mo padayon mga kois, shoutout isa diay ni Victoria Salcido David, JM Bagera, Cherry Muares, Hunter Mix Vlog og ni Relins Vlog nga siguradong nagtan-aw sa ato ang video karon mga kois. Thank you kaayo ninyo. Kung manhay mo diri mga kois, bintaha jud kung taas nga motor ang inyong dalon mga kois para dili magka problema or dili magsigig ka pangka. Mao din imong napala ni Boy QQ karon mga kois nga imbis nga maghimo ra mig video nakaabot na mi diri aning dapita. Kanang plano ninyo nga maghimo rag video pero nang laag na. Nandi, nanawa, nagapangka-pangka na. Pero sa tinod lang mga kois, isa jud ni sa gusto na akong laagan pero wala ako ka-expect ng unanim rin nga lagyan na diri nga nindotod nga lugar imong madtuan pero pantuson pa maka sa lagyan. Pag human ato mga kois, napay gingon si Boy QQ nga napa daw pinaka lisod ato mga kois or ang pinakalas nga pinakalisod. Unsa ba? Last naman nga ang ato na ato. Babaw. Last mo po pinakalisod. Ayaw, di ba? Mao nila ag mga kois nga naabot mo sa lugar nga puro lang gumod-gumod. Ug pagabot na mo sa unahan mga kois, naabot na jud namo ang giingon ni Boy QQ nga mao'y pinakalas nga mao'y pinakalisod. Ako ka naman yung atod niya, oh. Muna. Hindi ba na buo ani diri? Mga pili nakabulang. Oh, gapo yung subdalan. Mura gapo. Kan magud agan ba kan ang tanan galing kay aga pan ga dalagan ka pa ay kan ba ay padalagan pa siya kan it's big ka bangkalan patay seryo iya oh okay kan beli na may lagi kan pero makaabot ka atas baba. Sabi lang na ginagawa no kay di ba kan kayo kapoy. Pag abot ni ingon si Boy QQ mga kois, nindot kuno ni diri mga kois kung magulan kay puro daw ni fog imong makita diri. Pero mao ra gid mga kois, isa nimo makita ang mga fog mga kois, makita isa nimo kung unsa kalisod ang hagyan ninyo. Kung wala na siguro mi vlog ni Boy QQ mga kois, murag dili mi abot aning dapita ni. Kung lisod ang alagyan mga kois, sing nanasad kanindot ang view nga atong makita ang pag-abot diri mga kois. Okay mga kois, oh, di ba? Ang view karon. Na, di ba? Asa view? Bugnaw kayo. So muna mga tuan mga kois, kana. Muna mga tuan mga kois, ang Bayog. Ug pagabot gid nimo diri mga kois, diri gid nimo makita kung unsa kanindot ang view or unsa imo makita nga view kung naka diri sa Bayog mga kois. Dira ditang maduan nga bungtod mga kois, mao to nga didulhog dayon mi ni Boy QQ mga kois pero pagabot na mo sa may gate mga kois sarado. So mao to mga kois, giadto isa diay ni Boy QQ ang nagbantay ani mga kois. Bali mga kois, ang gabantay diri mga kois kilala ra pod ni Boy QQ, mao to nga ya ako nung ingnon. Is nga mosulod mi. Og after pila ka minuto mga kois, ni balik na dai si Boy QQ ug mao ni ang giingon. Abrihan na lang di. Abrihan ra? So, abrihan na karon na mo ang gate mga kois. Alright, abrihan na. Ano dato ba ito mga kois? Anak tadi man to. Ay, ito yung ko ba ito yung. Tatoy, ta. Tatoy, babaw tatoy. Lah. Toy. Dali tay, lagan toy. Babaw tatoy. Pita to mga kois. Na po sila swimming pool diri mga kois, pero karon mga kois is walay tubig. Dapat to. Abaw. Oh, kanino ta sa hangin.
Apo lang kalay. Nan, sala na nimo kay nyan ha kadiya. Oo, ganito ta sa view. Awa ang view mga koys. Mao din niyang view mga koys kung nanakadiri sa bungtod atong gitudlo ganina mga koys ug mas nindot pag idunta ni mga koys kung naay sunset kaso karon mga koys pag ari namo gadag-om maong walay sunset nga makita. Bumunta ta mong giyan higod diri mga koys makakita mi sunset bro. Waan man siya kanang sige la, gaykan man siya. Gadag-om man siya mo nang kan siya. Dili na makita ng sunset. Mga koys kanang alas 6 sa gabi pero napami diri kay mohulaton nga maniga ang suga dira sa Ubos. A few minutes later. So 6:23 na mga koys sa gabi So namin diri sa kawan sa Bayog Campsite Japon. Then muna ni mga koys. Muli-uli mo ano nami, mauli nami. So muna i-view nila diri mga koys ko. Pagabi na. Diba? So ana. Muna yung view diri mga koys kung nakadiri sa Bayog. Diba? Okay kayo. Ada dia mga koys. Bakit pang resource dia? So ana. So muli na namin mga koys. Ni Boy Kyo kay medyo dulom na jud dahil lisod pangalagyan. So, until sa next video mga koys, diri sa tataman. So